na lang ang panahon, kita ni Kristo iyang kuhaon, mga patay iyang banhaon, ug ang buhi iyang lalinon, pagkatahong nahuna-hunaon, kita ni Kristo iyang sugaton, dito niya sa kalangitan, uban sa manulundang panon. Hulahan ng makambit sa naunang pagkabanhaw, kamatayon wa na'y dapit, kay mamagwit naman sa langit. Alaot ang nakatulog pa, sa imperno sila isugpa, ikaduhang pagkabanhaw, dito sila magapanghupaw. O igsoon, ikaw akong dasigon, sa pag-alagad magpadayon, aron niya imong maangkon, ang kulawan nga purong-purong, alaot katong mga pamilya, sa pagtuuwa magkahiusa, asawa raon niya'y malalin, ug ang bana pahabilin. Hulahan ng makambit sa naunang pagkabanhaw, kamatayon wa na'y dapit, kay mamakwit naman sa langit. Halaot ang nakatulog pa, sa imperno sila isugpa, ikaduhang pagkabanhaw, dito sila magapanghupaw. O igsoon, ikaw akong dasigon, sa pag-alagad magpadayon, aron niya imong maangkon, ang kulawan nga puro-puro, alaot katong mga pamilya, sa pagtuwa makahiusa. Mayong gabi natong tanan mga higala, niya nasab kita karon ining aurasa sa kagabion para mga higala paambit na usab kita sa mga mahinungdanon nga butang sa kinabuhi nga angay gyud nato mga igsuon nga mahibaluan no samtang ni ata ini nga kalibutan. So salamat kayo sa panahon nga gihatag sa Ginoo nato karon, medyo taod-taod ta mga higala taod-taod ta nakasugod tungod kay medyo napunta sa kakapoy lagi pod kay kaning unsaon magid mga higala ning atong kabisi lagi no. Muna nga pero bisan pa man ana ato gihapon gihatagan og panahon nga magkapaambit kita karon ining kagabion sa pipila ka mga mahinungdanong butang sa kinabuhi sa pulong sa Dios no. So ako pod mga higala nga dangat ang ato ang mga pagpangumusta ngadto sa ato ang mga kahigalaan nato, mga kaigsuonan nato nga diin niini higayon na karon sa kagabion siguro basin makakuan sila nato no, maka patalinghog sila o makadungog sila sa ato ang diskusyon karon. Yan na puta ni ato ang programa mga higala dinhi sa social media, ato ning gihatagan sa uluhan nga ato ning uluhanan ng mga higala og ayagan sa kamatuoran kay ang ato apod mga higala nga paghatag og diskusyon ato pud ni karon nga base no sa ato ang kining ni ang ato ni karon nga ginabase sa ato ang si tawag ani kaning mga mensahe sa uban mo na atong giuluhanan kini mga higala og ayagan sa kamatuoran o ayagan sa mga pagpamatuod sa uban. So ako pud mga higala nga pangumusta ang ato ang mga kahigalaan bisan pa diya sa nagkalain-lain nga dapit no. So isgutan na nato niya unyag balik mga igsoon nato sa daang paminaw padayon nato paminaw ni mensahe no sa awit tindot niya tong mensahe sa awit. Ubo na lang ang panahon, kita
Kita ni Kristo iyang kuhaon, mga patay iyang banhaon, ug ang buhi iyang lalinon, magkatahong kahuna-hunaon. Kita ni Kristo iyang sugaton, dito niya sa kalangitan, uban sa manulundang panon. Kulahan ng makambit sa naunang pagkabanhaw, kamatayon wa na'y dapit kay Okay, so mayong kuan balik ta sa atong kuan. Medyo ning karat gyud may tuntunglan lagi manghigala no. Akong gipaabot ang ako ang mga pag timbaya ngadto sa ato ang mga nagapatalinghog karon bisan pa ni sa ato ang kauban kani sa didto pa ta manghigala sa aluran. Kumusta ug mayong gabi sa panimalay ni Kapitan Alex Pretty, Camperdi, sa iyahang mama ug sa tanan gyud nga mga nakasulod nato karong orasa sa kagabiho no. Sila si brother singala ni ay nakalimot man noon. Si Brother Rumi no, uban sa iyang asawa si Sister Tining ug usab sila si Jihan, si Mia diha sa lungsod sa Aluran no. Ug usab ako pod nga gipaabot ang ato ang pagpangumusta karon niining taknaa sa kagabion sa atong mga kauban diri sa church usab sa Mandakpan no, diri sa Purok 14 Upper Mandakpan ato ang mga kauban nato sa church no, sila si Brother June, Brad Tuto, sila si Sister sani Pini o si Brother Yuyong, usab si Sister ay daghan man tag mga kuan ko sayo di nato kuano niya mo hisgot pa ta karon mga higala no, ato ra niya hisgutan ni uban nato ka mga kauban sa makalimot maguntas mga pangalan itong mga kauban sa church na hinoon no, daghan magud tag na medyo busy ta mga higala kay ganina naga kuan pa ta nagfile pa kita mga higala. Ako karon mo ay nagtrabaho sa amo ang among kining si tawag ani sa amo ang mga room no nga amo gi renovate. So karon mga higala ato ta sa pag kuan patalinghog mga higala sa mga bahin sa mensahe usab nga karon atong pagasundon no. I-share nako karon ninyo mga higala ang usa sa mga mensahe mga higala nga ato karon nga pagapamalandungan kung unsa ba gyud kini ka accurate mga higsuon sa kaluwasan no. I-share ni nako sa inyo o niya ato ni mga higalang hatagan pod og kining pag-analisar kung kini nahisubay bagid kini siya sa kabubuton sa Ginoo. So niya mensahe mga higala ato ang kini ni ang pamatian no. Okay, so dara day. Dili mo suod sa mga iglesia, di unsa may atong buhaton para maluwas ta. Kung hindi mo tanaw nagsuon sa mga kadaghan sa mga tao nga nagwali, aduna ba mga ilang po mga pinulungan mahigala nga nagklase ng mga pamaagi? Dahil may ingon nga, kung dili mo suod sa mga iglesia, di mo maluwas. Napoy lang pinulungan na. Pero, ang Biblia, maugyod ang atong sundon. Musiduhaton na to aron maluwas na. O kana may gala nga mga pangutana matubag na sa mga bersikulos Biblia. Di na matubag nga sako lang o galingon, kundi tubaguna sa atong Ginoo. Ora magingon ba nga kay gusto man ta matug langit, so na nga atong basahon ang mga pamaagi nga malangit. Now, sumala igsoon sa mga pangutana sa Biblia. Layos na diha.
usa ka pangutana nga gidubag ni Kristo sa Mateo 19, 16 o 17. Ano yung pangutana? Magtutudlo, unsa may maayong buhaton ako aron ako makapanunod sa kinabuhing dayon. Kana nga pangutana di na basta-basta oy. Nga di basta-basta tungod kay ang Dios maoy gipangutana. Ang gipangutana ang Ginoo. Unya, unsa gani ang tubag sa Ginoo tinuod na. Alang-alang man og ang tubag niya dili tinuod. Tawo si tubag sa Ginoo. Ningon na Ginoo nga, uy, usa na ka pangutanang maayo. Apan kung gusto kang musulod sa kinabuhi, bantayan ang mga sugo. Kana usa na. Santo pa kung mo tanawan ng suod ng Biblia, kana nga bersikulo sa Biblia, ang requirement sa pagbaton o kinabuhing dayon usa ang pagtuman sa mga sugos Ginoo. Kana di na may estapa. Pertigan tinuora. Nga naman, si Kristo may gasulti na. Apan gipaklaro sa dato nga batanon. Ingon ang dato nga batanon, hain man ining sugoa Ginoo. Kay daghan ra ba ni? Basig akong tumano ning wa na ni kinahanglan na. Di nga na Ginoo sa ubos. Di ka magpatay, di ka mangawak, di ka manapaw, di ka magsagsipakag, o mutahon kasi imong ginikanan. O lima ka sugo ra. Kung imo tanaw ni Gizon, Okay. Ato sa siyang i-stop, no? Atong kuanan, ato manghigala nga kini hatagan og kalungtaran nganong lima ra bitaw tuod, no? So sa diyang nangutana manghigala ang usa ka Hudiyo to siya ha, nagtuman to kasuguan. Kanang magtutudlo. Unsa may kong buhaton aron ako makabaton sa kinabuhing dayon? Mautong ingon si Jesus pag sa iyahang gitubag ka ganina nga kung gusto ka tumanang sugo. So ang gisgotang sugo sumapa siya gisulti lima ra tinuod bitaw na lima ra. Wala gani dito mga higala hisguti. Wala hisguti ni Ginoong Hesukristo nga adlaw ipapahulay. Wa po ni hisguti dito gani ang uban pa nga mga gisgutan sa napulo ka sugo. Tungod kay kato mga higala lima lang ang gisgutan, pero hinumduman na to nga katong lima mga higala nga gisgutan dito, kumplito na to, tinuod na pulo kasugo. No? Pero lima lang gisgutan kay perti man to ka importante, ayaw pangawat, ayaw pagpatay. Di ba? So, ang iyang ingon, bantaying sugo, pero kung imong ipadayon to higala pagsulti, basahon nimo to padayon, ingon ang usa ka taong ang usa ka batan-on nga adunahan nga tao nga uy gidambantayan ko na sukad pas akong pagkabata. Unsa pa may kulang? Mo na butang mga higala nga wa niya dito ipadayon pag-explain. Kitaan man na nimo mga higala diha sa kuan. Mateo kapitulo 19 unya bersikulo 14. No? Bersikulo 14 ilahos na imo diha sa imo na ilahos bisag ipadayon ani mo diha sa bersikulo 24. Ang batan-on nga lalaki ingon siya nga kanang tanan ako na nang nasa bersikulo 20 ay. Ingon siya pagsulti ang ingon ang batan-on nga lalaki nga adunahan man tawana sa tanan kining mga butang nga ako nagibatayan sukad pas akong pagkabatan-on. Unsa pa ang akong kulang? Subot ipag sabot higala nagi kulang. Kung maningkamot kag tuman sa kasuguan kay nagtuo ka nga mo ni paagi aron imong makabot ang kaluwasan, do na gyud ako kaing kulang. Bakanti kay imong kinabuhi gihapon. Ngano man na mga higala tungod kay nag-iyon na kasulatan, walay bisan kinsa mga higala nga makaadto sa amahan kun dili pinaagi ra gyud kang Kristo. Kang Kristo ra. Mo bitaw na nga ang atong mensahe diri balik-balik nato nga dawaton ginato si Kristo sulod sa atong kasing-kasing. Kay si Kristo magud mga higala ang dalan.
Unya, kung ang tao mga higala, muingon siya nga siya makaangkog kaluwasan, pinaagi sa iyahang pagpaningkamot sa pagtumas kasuguan, nagyan bala ang kasulatan mga higala, tinunglo ang tao, nga nagatuman sa kasuguan, unya wala nakakumplito. Saan mo nimo pagkakumplito? Ngayon man nabala ang kasulatan nga walay taong perpekto. Bisan gani mga isuon si Moises nga mao'y gitagaan sa Ginoo balaod, wa gani katuman. Mao na nga nag-ingon ang kung yung basa ang bala ang kasulatan, walay tao mga higala nga makaangkog kaluwasan, pinaagi sa iyang pagpaningkamot. Di siya magmalampuson sa iyang kaugalingong pagpaningkamot, no? So, atong basahon karon mga higala, usab, diha sa ato na sa paminawon ang iyahang dugang nga kini gitawag og pamahayag, padayon ta. Ang gilitok ni Kristo 5 ka sugo. O hibaw nga kining 5 ka sugo nasulat ni sa 10 ka sugo. Nga sa ato pa, kung imong sabton ang tubag ni Kristo, usa sa mga requirements sa kinabuhing dayon, mao ang pagbantay sa 10 ka sugo sa Dios. Kana mo ni usan. Mao nga kung ang atong handom langit, ayaw balibari ang pagbantay sa 10 ka sugo. Ayaw magtuo ng mga wali nga, wa na mo'y labot ang 10 commandments kay layo as tinuon na. O, per tirang layo as tinuon. Ngani ang Juan 12 versikulo 50, matod pa diri, nga ang kahulugan sa iyang sugo mao ang kinabuhing dayon. Juan 12 versikulo 50. Inindutan nga versikulo mahigan. Juan 12 versikulo 50. Matod pas pahayag din atong tagaan o pagtagan ang kaigsunan. O, ako nahibalo nga ang kahulugan sa iyang sugo mao ang kinabuhing dayon. Busa bisan unsay ginasulti ko kini sumala sa gisugo kanako sa amahan. Klaro kayo. Ingon ang bersikulo nga ang kahulugan sa iyang sugo mao ang kinabuhing dayon. Ang buti pasabot nga kung muadto tag langit ayaw pagkisikisi ano na 10 ka sugo. Ang uman magurisul kay mingon nga Brad, kanang moto kong langit. O kanang moto ka maglangit, o na bubantay kas na 10 ka sugo. Ay wa na nilabot ron. Oh, wa na nilabot kay hintil mo ta matilabot di orbing sugo ana. Adi man na pagsilbi. Dili na magsilbi mag-isunan tungod kay si Kristo mismo ang kasulti nga kung gusto kang makabaton sa kinabuhing dayon, tumana ang mga sugo. Na kung nakabantay mo tubag ni Kristo sa pangutanas dato, wala si mutudlo bitag ngalan sa pundok ng imong atuan, kana pagmingon nga Ginoo. Usa mo ato nagko para makapanunod sa kinabuhing dayon. Oh. Wa siya mingon nga pag 70 Adventist. Kung kabantay mo, wag isa na. Wa siya mingon nga pag sa balista diha, maluwas ka. Wala pa siya mingon nga pag Romano Katoliko mo. Wa pa siya mingon nga pag baptismo. Okay, so diha, no, nindot kayo, no? Wa siya moingon nga magbaptis pud mo, wa pud mo na mga ison. Buti pasabot nga kaluwasan di gyud pinagi sa relihiyon. Karon, ang iya dito mga higala nga ang tao kung gusto ka makaangkos kaluwasan, imo gyud bantayang sugo. Now karon ako mga higala aminado ko ana nga ang sugo importante kay nato. Pero ang sugo mga higala dili na siya para maluwas. Kundili ang sugo mga higala gihatag na sa Ginoo ngadto sa mga taong naluwas. Pero hinumduman nato nga dunay gitawag og bag-ong sugo ug ang daan nga sugo mga higala ingon ang bala ang kasulatan imong lang taon si Ginoong Hesukristo ang tigpataliwala sa unang pakigsabot og sa usa ka bag-ong
kasabutan. Buti pasabot nga kung moingon nga nita nga si Kristo ang tigpataliwala, klaro kayo nga dunay mga bahin sa daang sugo, sa unang sugo, nga dili na kayo applicable sa ato. Nganuman, sa diya nga si Kristo Jesus nagbitay dito sa ibabaw sa cross, ang gisulti ni Kristo Jesus, usa sa iyang gisulti, natapos na. O diya sa Roma kapitulo 10 bersikulo 4, nag-ingon si Apostol Pablo, pinagi sa balang Espiritu Santo, si Kristo ang katapusan sa kasuguan. Now, dunay mga butang mga higala sa daang testamento nga napadayon paghihapon hangtod sa atong kapanahonan karon. Sama pananglitan mga higala sa gitawag og pagsimba og Dios-Dios, gidili gyapon na sa atong kapanahonan karon. Unsa may prueba nga ang maong kasuguan sa Old Testament nagpadayon sa New Testament. Klaro mga higala og tataw kayo nga unsay gisultis na pulo kasugo mga higala, katong mga gipamulong dito gibalik-balik mga higala sa New Testament. Sa unang sugo mga higala na iyon sa ayaw pagbaton og lain nga Dios, gibalik-balik na sa New Testament. Ug ang uban pa diha mga higala nga gisgutan gibalik-balik na mga higala sa New Testament. Pero ang mahitungod sa usa sa mga sugo nga nag-ingon, magbantay kamos adlaw ipapahulay, ikatulong sugo na sa napulo kasugo, ikatulo na siya. Imong tan-awon mga igsuon, wala na mga igsuon gipursod pag-ayo bisan sa mga apostoles Ginoo. Ug si Kristo wa gyud gatudlo mahitungod sa pagbantay sa ikapitong adlaw. Although ato magani mga higalang nahibaw-an nga si Ginoong Hesukristo manggani, ang rason nga nung gibitay sa krus sa Kalbaryo tungod kay si Ginoong Hesukristo nagasupak sa adlaw nga igpapahulay sumala pa sa ilang mga aligasyon. Mao tong gilansang sa krus Kalbaryo si Kristo tungod ana nga sugo. Kay ilang mga nakita nga si Kristo Jesus wala nagsunod sa mga lagda sa kasuguan sa adlaw igpapahulay, no? Now, karon ang iyang pamahayag mga higala, naay usa sa mga pamahayag niya nga ang napulo kasugo dili pa na siya igo, kundili do na pay idugang sa ato daghan pa gyud ay. Usa na niini mga higala sa milabay ng wali ang kining may kalabutan sa bautismo. Now, karon sa iyang gibasa kaganina nga ang kahulugan sa kasuguan mao ang kinabuhing dayon. So atong klaro huna unsa man ang sugua. Ang kanang sugo mga higala nga gipasabot ni Ginoong Hesukristo diya sa iyang gibasa nga Juan, sa Juan kapitulo 12 o unsa ba to nga bersikulo, ato ra tong balikan to unya, no? Balikan to nato, no? Unsa iyang giingon unsa to nga bersikulo gani atong balikan. Bantay kas na pulo kasug. Ay, wa na nilabot ron. Oh, wa na nilabot kay hintil mo ta matilabot di orbig sugo ana. Adi man na pagsilbi. Dili na magsilbi magisunan tungod kay si Kristo mismo ang gasulti nga kung gusto kang makabaton sa kinabuhing dayon, tumana ang mga sugo. Na kung nakabantay mo tubag ni Kristo sa pangutanas dato, wala si mutudlo bitag ngalan sa pundok ng imong atuan sa kalibutan. Dinis kalibutan. Aron ang tanan nga mutuo niya dili bantay sa napulo kasugo sa Dios. Napay daghan ato man basahon tanan para mahibaw ta na. Oh. Kay basig miingon mga unya brad, wala man gibunyag diha, wa pa ta mahuman. Niya patas balaod. Oh, niya patas balaod mga kaigsunan. Ikaduha, Nanasuan 3 versikulo 16. Matag pas bersikulo magigsunan nga. Ningon dito. Gipadala niya ang iyang bugtong anak dinis kalibutan. Aron ang tanan nga mutuo niya dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon. Pwede po ninduta na. Ikaduhang requirements sa langit o ikaduhang requirements nga atong maangkon ang kinabuhing dayon, kinahanglang mutuo ta sa anak.
Sa maning klase nga pagtuuha. Mutuo ta nga usa na nga siya Dios. Yara may mga tao po nga nag-angkon pong tinuod unya. Di mutuo nga si Kristo Dios. Wa alkansi po ta na. Ikaw kuno Ginoo. Ikaw ang mubalik sa kalibutan. Si Kristo ang mubalik sa kalibutan. Kuhaon niya ang tanang matarong. Banhaon niya ang tanang matarong. Unya dili ka mutuo nga siya Dios. Dili ka pwede niya apilo banhaw eh. Di ba? Dili ka pwede apilo na banhaw. Yung ang Ginoo nga, uy, anong banhawon tamang ka nga di magamutuo nga ako Dios ko. Ang tanang mutuo ni Kristo nga Dios makabaton o kinabuhing dayon. Sunod, ang tanang mutuman sa pagbuot sa anak makabaton o kinabuhing dayon. Usa na duha ra may tuuhan sa kalibutan karon. Adunay yawa, adunay Dios. Na hibawa magita nga ang yawa balik adig utok. Balik utok ni yawa. Amo ti pasabot magigsunan nga kun mutuo kas anak unsa gani ang gisultis anak atong sundon kana ang iya anang tugbang mao ang kinabuhing dayon. Na sa ako nagingon alas na minaw karon nga wala mutuo nga si Kristo Dios malkansi kita diha. Malkansi mo ana tungod kay imposible no nga luwason kaniya nga di ka mutuo na nga si Kristo Dios. Wa ta mutuo sa pagka-Dios ni Kristo, imposible luwason kaniya. Mo nagiingon nga ang tanang mutuo sa anak makabaton og kinabuhing dayon. Dinduta. Okay, sunod. Ningon diha. Ikatulo. At least nga daghan man ni. Kung ato ng tanawon pagayo karon liminaw mo, kung kining atong isgutan nga mga requirements sa langit, inya na baning matupadihan na tuman. Okay, ingon na siya requirements. So, ato pa dayon nun sa requirements. Kaya kung pa na tuman na nang matuman. Sayon na magkailan. Juan 5:39. Nari katulo. Kamo nagasusi sa balaang kasulatan, kaya nagunahuna man kamo nga pinaagi niini, makabaton kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini mauman ang nagpangimatuod may tungod kanako. Di ana po. Okay. Ingon pa niya, kanina po may isuon nga bersikulo. Ingon pa niya dire sa gibasa niya, susiha ang mga kasulatan kay diha kanila kamo naghuna-huna nga kamo adunay kinabuhing dayon ug sila mao ang nagmatuod mahitungod kanako. So ang kasulatan gatuo ang mga Hudyo nga unsay nakapatik sa kasulatan maotoy makahatag nilag kaluwasan, pero ingon si Kristo nga ang kasulatan mao ang nagasaksi mahitungod niya. Subuti pasabot nga ang mga nasulat mahitungod sa pagtuman sa kasuguan, nagapamatuod kini mga higala nga walay tao nga pagamatarungon kay dili kaya nga sundon sa tao ang mga batakang lagda nga nahipatik sa balaang kasulatan sa Old Testament. Karon dito ta mga higala matud pa sa ilahang mga pagpasabot nga ang pagtuman sa kasuguan, ang pagsunod sa mga balaod, mao'y paagi aron ang tao makakabot sa kinabuhing dayon o sa kaluwasan. Ato kuno mga igalang tan-awon og unsa man ang ilahang mga gitawag og pamaagi. Ang ilang pamaagi mga higala nga sundon ang kasuguan sa Old Testament o kini mga higala dugangan sa mga lagda nga napatik sa New Testament. Pero kabaluan na to mga higala nga ang Old Testament aduna mga higalay mga kamanduan o kasuguan nga wala usab nila gituman o wala nila natuman. Sama pananglitan sa gitawag mga higala og
pagbantay sa ikapitong adlaw. Atong tanahon mga higala, ug unsa man ang mga gipamulong sa Ginoo, mahitungod nining pagtuman sa adlaw nga ipapahulay. Kay mao man na ila kanunay pirming ipanghambog mga higala nga ang pagtuman sa kasuguan, no? Mao'y usa sa mga pamaagi aron ang tao makakabot sa kaluwasan. Pero atong tan-awon mga igsuon, ug unsa man mga igsuon ang natuman ba nila ang tanan nga mga gipamulong sa may tungod sa napulo ka sugo nga gisgutan diha nga may kalabutan sa 7 ka adlaw. Gani atong gisgutan sa milabay mga higala nga gilubag nila ang balaod. Mao pod ni sila ila gyapon gilubag. Atong basahon kuno mga higala Exodo kapitulo 29, bersikulo 37 pagkanaog ta sa sunod pagyud nga mga bersikulo ba 39 okay 37 hangtod tas 39 unsay giingon diha? 7 ka adlaw ikaw muhimo og tubos alang sa halaran og mubalaan nini og kini mahimong halaran nga labing balaan ang bisan unsa nga nagatandog sa halaran mahimong balaan. Oh? Mao ni mga isuon ang mahitungod sa mahitungod ni mga isuon sa kining kabalauranan mga isuon sa kining gitawag og adlaw nga ipapahulay. So nagahisgot siya diri mahitungod sa adlaw nga ipapahulay nga may kalabutan sa halaran. So ingon pa niya diri 7 ka adlaw ikaw muhimo og pagtubos alang sa halaran og mo balaan niini og kini mahimong halaran nga labing balaan ang bisan unsa nga nagatandog sa halaran mahimong balaan. So ang isulti diri mga higala na pud 7 ka adlaw ang pagbalaan sa usa ka halaran. Karon ang pangutana asa man di ang adlaw ipapahulay nga apil man gani pud ang ikapitong adlaw niini kay lahos man sa ikapitong adlaw nga gibuhat nila ang pagbalaan sa maong halaran. Karon dito sa bersikulo 38 naingon diri karon kini mao kadtong imong ihalad nganha sa halaran duha ka nating karniro nga anaa sa unang tuig adlaw-adlaw mga mapinadayonon ang usa ka nating karniro imong ihalad sa kabuntagon ug ang lain nga nating karniro imong ihalad sa kagabion. Ang pangutana karon mga higala mao ni nasunod nila na nga balaod. Og ang balaang kasulatan nagapahayag gyud mga higala. No sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 10. Kung imong gituman ang kasuguan apan nakalapas ka sa usa nahimo kang malinapason sa tanan. Karon kini atong gibasa may kalabutan mga higala sa adlaw ipapahulay nga dinhi mga igsuon dunay gitawag nga paghalad, no? Dunay gihimo diri mga higala nga paghalad sulod sa 7 ka adlaw gikan sa unang adlaw padulong sa 7 ka adlaw. Unya maghalad sila sa panahon sa kagabion ug sa panahon sa kabuntagon. Ang pangutana karon mga higala gituman ba ni nila kay lisod pod mga higala kung ang imong batakang lagda ug ang imong gituhan nga ang kaluwasan makabot nimo pinagis pagtuman sa kasuguan nya imong gipanglaktawan ang uban. No? Karon niya pa, ngano man nga wa magitaw mga higala nga pagamatarungon pinagi sa pagtuman sa kasuguan. Tanawan na to ha. Dili na puta mga higala sa paghisgot mahitungod sa kining gitawag og ikapitong adlaw. Sumala sa Exodo kapitulo 23 bersikulo 12 nag-ingon diri, unom ka adlaw ikaw mubuhat sa imong buluhaton. Og sa ikapito nga adlaw ikaw mupahulay. Aron ang imong baka ug ang imong asno unta mupahulay ug ang lalaking anak sa imong babaeng sulugoon ug ang langyaw nga unta maka malagsik pag-usab. Og diha sa tanang mga butang nga akong giingon nganha kaninyo pag mabinantayon og ayaw paghisgot sa ngalan sa uban nga mga Dios
ni itugot nga kini madunggan gikan sa imong baba. Oh? So, diri lang sa bersikulo 13, no? Sa bersikulo 12 mga higala, ang imong lantawon, ang gisgutan diri mga higala adlaw ng igpapahulay. Kanang pulong nga adlaw nga igpapahulay dili gina igsisimba. Kay gitawag man na mga higala og igpapahulay. Kani sila mga higala ang ikapitong adlaw matud pa ni adlaw sa pahulay, manglakaw ni sila og mangadto dito sa simbahan kay magsimba sila sa Ginoo sa ikapitong adlaw. Ang pangutana mga higala natuman nilang kasuguan. Makabot ba nimo ang kaluwasan pinagis pagtumas kasuguan? Dili. Kay dinhi mga higala sa Old Testament kung imong tan-awon dinhi, dunay mga senaryo mga higala nga ang ikapitong adlaw naapagyapon kay trabaho, pero dili mang iso duna po'y gisgutan nga ang bisan kinsa nga mulapas sa ikapitong adlaw mga higala, duna gitawag og silot. Kay ang sugo diri higala sa ikapitong adlaw mupahulay gyud ka sabton ginani mo pag-ingon magbantay kamo sa adlaw ng igpapahulay. Nganong naiyon man diha nga bantayan ninyo ang adlaw nga igpapahulay. Pag-ingon ganig bantayan mga higala, magbantay ka nga dili ka masayop sa pag-ihap sa adlaw tungod kay kanang ikapitong adlaw sa pahulay. Buti pasabutan ng adlaw sa pahulay, magpuyo gyud ka gyud. Oh, mao na mga igsuon ang ipasabot ana. Ang kini sila mga higala mo presentar sila unsay paagi aron ni atong maangkon ang kaluwasan. Butuman tas kasuguan. Unya, bantayan natong adlaw igpapahulay. Ngano man? Kay kanang adlaw nga igpapahulay manggod mga higala, kung imo sundon gyud ang Old Testamento, kini sila wa man ni katuman bisag unsaon mo na nga kamo naminaw mo ana magpresentar sila pirmi kanunay nga kung gusto ka nga moadtog langit tumanon gyud nimong kasuguan, ayaw gyud mong tuo ana kay dako gyud kay nang bakak. Kay karon atong gibasa mga higala direta sa Old Testament. Oh, dire na ta sa Exodo. Unsa giingon dire? Exodo kapitulo 31 bersikulo 14. Atong tan-awon mga higala, kabalo man siguro ta bisan gani kindergarten mga higala, kabalo og diksyonaryo unsa may ibot ipasabot anang pahulay. Di gapuyo? Oh, tanawa. Bersikulo 14. Exodo kapitulo 31 bersikulo 14. Nya pwede tag mulahos ana mga higala paingon diha sa bersikulo 17. Unsa giingon dire? Busa kamo musaulog sa igpapahulay kay kini balaan nga nganha kaninyo ang matag usa nagapahugaw niini sa tinuod pagapatyon. Mo na giingon mga igsoon na tanawa. Kinahanglan nga atong sa ulogon ang adlaw nga igpapahulay. Sabot buti pasabot anang pulong pagsaulog. Buti pasabot higala imo ginasundon. Oh, kay si bisan kinsa nga nagabuhat og bisan unsa nga buhat niini kana nga kalag pagaputlon gikan sa iyang katawhan. Kanang pulong pagaputlon patyon. Kay kana mga higalang adlaw igpapahulay, gibalaan na pag-ay sa Ginoo sa maong mga kapanahunan o kini mga higala gipatong ngadto sa abaga, ngadto sa panumduman gitisok sa Ginoo. Pinaagi mga igsuon kang Moises ngadto sa katawhang Israel, way labot ani ang mga hintil. Ngano man nga may labot ang mga hintil? Kay ang mga hintil mga higala sa maong kapanahunan walay labot mga igsuon sa katilingban sa Israel. Bersikulo 15. Sa unom ka adlaw ang buluhaton mahimong pagahimuon apan sa ikapito nga adlaw ikapito mao ang igpapahulay sa pahulay balaan ngadtos Ginoo si bisan kinsa nga nagabuhat o bisan unsa nga buhat sa adlaw nga igpapahulay siya sa siguro pagapatyon. So mo na mga igsuon nga ang pagbantay sa kasuguan, ang kasuguan mga higala wala ni nagdala og kaluwasan sa kalag og kaluwasan mga higala sa ato ang lawas. Kay kung ikaw ilalom ka pa diya sa gahom sa balaod sa Old Testament mga higala, kinahanglan nga musadmitar ka kay kung mapakyas kini sa usa lang kahigayon, patay gyud ka. Padayon ta sa bersikulo 16. Busa ang mga anak sa Israel musaulog sa igpapahulay sa pagbantay sa igpapahulay sa kinatibuk-an sa ilang mga kaliwatan alang sa usa ka mapinadayonong pakigsabot
kini usa ka ilhanan tali kanako og sa mga anak sa Israel sa walay katapusan, kay sa unom ka adlaw ang Ginoo mibuhat sa langit ug yuta, ug sa ikapito nga adlaw siya mipahulay ug nahupayan. Buti pasabot na kuan siya kanang nakabaton siya mga igsuon og kining kapahulayan sa tanan niyang mga gibuhat. Sumuna mga igsoon, asa kuno ni tilimad-on og ilhanan kini sa katilingban sa Israel. So walay labot ang hintil. Karon sa panahon ni Kristo mga higala, kay atong nabasa pod sa balaang kasulatan, sanglit ang tanan nakasalaman og nakabsan sa himaya sa Dios. Nagpasabot nga walay, nagpasabot ni mga igsoon nga dili lang ang Israel, dili lang ang mga Israelinhon, ang mga Hudyo ang nagakinahanglan kaluwasan, kundili ang nagakinahanglan gyud og kaluwasan mga higala ang tanang tawo sa kalibutan. Muna nga itong mabasa diya sa Juan, matong gibasa kay Juan 3:16, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan sa pag-aging gihatag niya ang anak nga bugtong aron ang tanan nga mutukan niya dili malaglag kundi makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Karon ang pangutanaw diri karon mga higala, unsa naman ang atong balaod? No? Unsa naman ang atong balaod sa bag-ong kasabutan ubos sa pangkamahanan ni Kristo? Kung atong basahon mga higala sa Roma, dito ta sa Roma. Sa Roma mga higala, kapitulo 3, versikulo 27 nagaingon, nanhain man ang pagpanghambog, kini walay labot. Pinaagi sa unsang balaod? Pinaagi sa binuhatan? Dili, apan pinaagi sa balaod sa pagtuo. So naanata karon mga higala sa gitawag og balaod sa pagtuo. Kining pagtuo mo ni mga higala ang balaod ni Kristo. Dili tong napulo kasugo. Ang nahitabo man gud mga higala karon sa ila ba mga higala nga unsay tawag ana kanang mga bitong murabag fruit salad mga higala ba nga ilang girambo ag ilang gisahog tanan. No? Pero atong basahon mga higala diri sa Mateo kapitulo 9 bersikulo 17. Si Kristo mga higala, sugdan na siguro nato diri sa kining ni ang kuan. Kay kini sila mga higala ila magyasagol na naman toy agi adri mga higala nga diskusyon nato pod mahitungod sa iyang pamahayag nga dili lang kuno magbantay kas napulo ka sugo, luwas na ka. Kinahanglan pud kuno bautismo kay requirement na sa kaluwasan. Nya ato naman to mga higala pod gani nga na nahatagan mga higala og kasulbaran at kini bang gitawag og pag-analisar nga mali gihapon to. Kay ngano man ingon na ang pinadayag kapitulo 22 bersikulo 18 19 di na to pagdugangan, di po na to pagkuhaan. Kung maura na gisultis na po sa kuan kini ang Old Testament kadto ra pud to. Kung unsay gisulti diri sa New Testament maura pud na. Karon na gipahayag si Kristo mga higala dire. Sa Mateo kapitulo 9 bersikulo 16 nag-ingon diri si Kristo, walay tao nga nagatapak og usa ka piraso sa bag-o nga panapton ngadto sa usa ka daan nga biste, kay kana nga gibutang sa pagtapak niini nagabitas gikan sa biste og ang gisi gipasamot, no? Gipasamot pahinuon pag-ayo. So dili gyud muhaom mga higala nga ang usa ka daan nga biste tapakan og bag-o nga biste, kay baton pa musamot hinuon na pagpadako sa gisi, no? Napagitoy lain mga higala nga pamahayag gani si Ginoong Hesukristo pod nga mabasa pod nato diri sa Lucas man to mga higala ako ang gibasa, no? Nga Lucas kapitulo 5 ako ang mumaora magid sila. Sa Lucas kapitulo 5, ato na ko ang Lucas kapitulo 5 po dai bersikulo 37. Ingon si Kristo dire. Kristo magyapon gasulti ani. 37 lahos 39. Mao na iyang gisulti dire. Matod pa, og walay tao nga naga okay, so to sa ning kuanan, atrasan nato ni. 36 na to kay tukma kay sa gisultis Mateo matud pa dire og
Og siya misulti usab og usa ka sambingay ngadto kanila. Walay tawo nga nagatapak og usa ka piraso sa usa ka bag-ong biste ngadto sa daan. Kay kun sa lain nga paagi nan ang bag-o makagisi og ang bahin nga gitapakan gikan sa bag-o dili uyon sa daan. So kung imong tanawon mga igsoon, sa Mateo ingon dito mo padako sa gisi, dili mga igsoon ingon pa niya dili muhaom nga ang daan gitapakan og bag-o. Aw tinuod na. Daan pananglitan imong short pan niya na may gisi, gitaptapan nimo bag-o nga klases panapton, labi nagdili parihag kulor. So ang nitabo mga igsuon, mailhan gyud nga ang imong gisuot gisi. O niya unsay mahitabo? Musamot pag gyud kuno mga igsuon magisi, no? Nya dirita. Dito ko balik sa ako dito sa Mateo, to akong gibasa kaganina. Ingon po diri mga igsuon sa bersikulo 17, Mateo 9:17. Ni ang mga tao magasulod sa bag-ong bino ngadto sa daan nga sudlanan. Basin ang mga sudlanan mabuskag ug ang bino muagas ug ang mga sudlanan dili na mapuslan. Apan sila musulod sa bag-ong bino ngadto sa bag-ong nga sudlanan ug ang duha magalungtad. Buti pasabot aning pasumbingay ni Kristo dinhi mga higala, kung daan nga sugo, daan kasuguan. Kung bag-ong kasuguan, dili pud pwede nga i-attach nimo ang daang kasuguan sa bag-ong kasuguan. Ug dili pud pwede nga ang bag-ong kasuguan isagol ngadto sa daang kasuguan. Ngano man? Mao na pasumbingay ni Kristo, dili pwede mga higalang sa hugo na to. Oh? Pero kini sila mga higala ilamang girambol. No? Ilaman mga higala nga gihimo nga murag fruit salad ni sagol-sagol. So si Kristo wala nagasugo ni ana. Mo na karon mga higala nga ato makita dinhi nga ang kaluwasan mga higala sa ila ang kaluwasan makabut pinaagis pagpaningkamot. Pero mga higala nato nga mga anak sa Dios, ang ato diri mga higala nga rason nganong mutuman ta sa mga sugo sa Ginoo kay naa man gyapon tay kasuguan kay gitawag og kasuguan sa pagtuo. Unsa man ning kasuguan sa pagtuo, balikan nako ang Roma kapitulo 3 bersikulo 27 no. Nanhain man ang pagpanghambog, kini walay labot pinaagi sa unsa nga balaod sa binuhatan, dili apan pinaagi sa balaod sa pagtuo. Now karon gitawag ni siya mga galag balaod sa pagtuo. Karon unsa man ang balaod sa pagtuo? Ang balaod sa pagtuo mga gala kung imong basahon ang Juan kapitulo 6, bersikulo 37, lahos ta gani idris 40, nag-ingon dinhi, ang tanan nga ang amahan nagahatag kanako, muari kanako. Mao ni mga higala ang sugo sa pagtuo. Ang tanan kuno nga gihikap sa amahan, ang tanan kuno nga gihatag sa amahan ngadto kang Kristo, muduol gyud kang Kristo. Oh. Og siya nga nagaari kanako sa bisan unsa nga paagi dili nako isalikway. So mo na ang balaod sa pagtuo nga kung muduol ka kang Kristo tungod kay gihikap ka sa Dios nga amahan, muduol ka ngadto kang Kristo kay si Kristo mga higala nag-ingon siya, umari kamo kanako kamo nga gikapuyan. Abi ninyo mag-igsoon kana atong mga problema, kana atong mga kalisod, kanang mga pagsulay nga moabot sa ato ang kinabuhi, mauna mga igsoon ang imbitasyon sa Dios nga Amahan nga muduol ka kang Kristo. O unsa gingon sa bersikulo 38, kay ako mikanao gikan sa langit dili sa paghimo sa akong kaugalingon nga kabubuton. So dili kabubuton ni Kristo ang iyang pagkanaog diri sa kalibutan, apan sa kabubuton niya nga mipadala kanako. So naay nagpadala ni Kristo ang Dios nga Amahan. So ingon day na pud aning mag-iglesia ni Kristo, tanawa lahi gyud ang si Kristo, lahi gyud pud ang nagpadala ni Kristo kay mao na ang tinuod nga Dios, si Kristo tao ra, mao pud ay panghuna-huna nila. Pero mga higala di nato sukdon ang kaalam sa Ginoo. Kay matud pa mga higala kon dili naman gani why record mga higala sa kanang gitawag og singala na kanang gitawag na Guinness Book of Record. O sana, mo ba na?
tanan mga igsuon nga butang des kalibutan ay gitawag og Guinness Book of Record. Pero mga igsuon walay record mga igsuon kung pila ka kilometro, pila ka milyon ka kilometro gikan sa yuta padulong anang langit. Walay nakatugkad ana bisan gani ang mga scientist mga igsuon. Matud pa gani nila na sila nakita nga usa ka object ug matud pa nila gustong adtuon na nila pero matud pa nila minilyon ka mga katuigan ay maabot. Meaning mga igsuon di na to matugkad ang kaalam sa Ginoo. So, si Kristo mga igsuon gipadala sa Amahan. Ang pangutana, kinsa man ni si Kristo? Tao ra ni dili oy. Dios ni siya kay siya magaingon, ako ug ang Amahan usara. Unya sa diyang gitintal pud si Ginoong Hesukristo, giingnan siya mga igsuon, giingnan niya ang yawa. Ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Nganong ingon man si Kristo nga ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios? Tungod kay si Kristo higala nagpamatuod nga Dios siya. Okay, padayon ta dre. Versikulo 39. O kini mao ang kabubuton sa Amahan nga mipadala kanako. Nga sa tanan nga iyang gihatag kanako, ako dili gayod mawad-an apan mubuhi kani gayod niini pag-usab sa katapusang adlaw. So mo ni mga igsuon nga ang kaluwasan, ang balaod sa Ginoo sa kaluwasan naa mga igsuon sa gitawag og pagtuo, mao ni ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Nga muduol ta sa Ginoo, musalig ta ni Kristo, mo nang iyang balaod dawato nato siya. Ingon nga atong bugtong personal nga manuluwas. Versikulo 40, og mao kini ang kabubuton niya nga mipadala kanako. Nga ang matag usa nga nakakita sa anak og nagatuo kaniya makaangkon og kinabuhing walay katapusan ug ako mubanhaw kaniya sa katapusang adlaw. Mao na mga isod ng balaod sa pagtuo. Mao na nga unsa may paagi aron ma-apply nato kining gitawag og balaod sa pagtuo. Mao to makita mga higala dawato nato si Kristo Juan 1:12. Hinuon alang ba ito basahon nato ni. Juan 1:12. Unsay giingon dinhi? Memoryado naman nato ni pero mas may nabasahon nato. Apan ingon sa kadaghanan sa midawat kaniya, ngadto kaniya mihatag siya og katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios, bisan ngadto kanila nga nagatuo sa ngalan. So ang balaod sa pagtuo mao kini nga ikaw mudawat kang Kristo aron mahimo kang anak sa Dios. Kay bisag unsaon imong paningkamot sa pagtuman sa balaod kung wala kay relasyon sa Dios, dili ka anak sa Dios, wa kay labot sa langit. Mo ni labing tinuod. Ang pagtuman sa balaod mga ison labi na sa Old Testament dili makapahimo sa usa ka tawo nga anak sa Dios. Og walay girelit mga ison sa Old Testament nga ang naningkamot sa pagsunod sa balaod nahimong anak sa Dios. Wala. Ang kasuguan mga igsoon wala ni nakapadugtong sa naputol nga relasyon sa tawo ngadto sa Dios. Apan nagpanghimatuod nga ang tawo nagkinahanglag manuluwas ug ang atong manuluwas mga higala mao gyud si Kristo. Mao na nga sadyang dawato nato sa Ginoong Hesukristo. Imong basahon mga higala ang Kolosas kapitulo 2 unsay gipahayag dinhi atong basahon. Kolosas kapitulo 2 versikulo 6 nag-ingon, busa ingon nga kamo nakadawat ni Kristo Jesus ang Ginoo sa ingon maglakaw kamo diha kaniya. So unsa may buti pasabot ani? Balaod sa pagtuo. Sa ila mga higala, mutuman ka sa kasuguan aron makaangkong kag kaluwasan. Diri mga igsoon, ang gitudlo diri sa balaang kasulatan sa New Testament, imo mga igsoong dawaton si Kristo, humanin mog dawat ni Kristo, musunod na dayon ka mga higala sa iyang kabalaoranan. Unsa man ning balaod nga gusto ni Kristo nga atong sundon? Mao na ang gitawag og balaod sa pagtuo. Mo na gitawag balaod sa pagtuo mga higala nga sundo nato. Dili na siya gitawag og balaod sa napulo ka sugo, kundi balaod na sa pagtuo. Nang unsa man ni balaod sa pagtuo, pastor? Kay naingon man siya, busa paglakaw kamo diha kaniya. Atong tanawon ug unsa ni balaod sa pagtuo. Diri mga igsoon sa makita nato sa kining Episo kapitulo 5 nag-ingon diha versikulo 1 ta magsugod. Busa kamo nahimong mga sumusunod sa Dios ingon nga mga pinalangga nga anak. So giingnan diri mga higala nga musunod sa balaod sa pagtuo mao tong mga anak sa Dios. Pero buwa pa ka na
Wa pa ka nakaangkon sa relasyon sa Dios, ay wala kay labot inusugua kay kini para ra man ni sa mga anak sa Dios. Matud pa niya, busa kamo mahimong mga sumusunod sa Dios, ingon nga mga pinalangga ang anak, og paglakaw diha sa gugma, ingon nga si Kristo usab nahigugma kanato og mihatag sa iyang kaugalingon alang kanato nga usa ka halad og usa ka sakripisyo ngadto sa Dios alang sa usa ka mahumot nga alimyon. Tanawa, unsay mga atong tanaw diri mga igsoon ang specific nga mga balaod sa New Testament o diri sa gitawag og balaod sa pagtuo. Ingon niya apan bersikulo 3, apan ang daotang pakighilawas ug ang tanan nga pagkadili mahinlo o pagka maibugon ayaw itugot nga kini sa makausa pa paganganlan diha kaninyo, ingon nga nahimong mga balaan. Kinsa maning nahimong balaan katong mga anak sa Dios. Ug ang pasidaan mao ni ayaw itugot nga sa mga tawo nga nakadawat sa kaluwasan, mga tawo nga gitawag og anak sa Dios, makaplagan nga naa diha ang gitawag daotang pakighilawas. Kanang daotang pakighilawas mga higala outside sa kaminyoon. No? Outside sa kaminyoon, nakighilawas ka nga ikaw dili pa ka kasal ngadto usa ka babae o usa ka lalaki, kung pananglitan usa ka babae dili pa mo kasal, single, bisag single, ay pastor, ulitaw na migdalaga, okay ra siguro ni, sulay-sulay ba? Mga igsuon, daotang pakighilawas, supak na sa balaod sa pagtuo sa Ginoo. Abi mo kung magbuhat ka na, karon pastor, kung dawaton ako sa Kristo, luwas na ko, unya, di na magka ko maimpirno, matod pa sa inyong pamahayag, tinuod na higala. Kung nadawat nimo si Kristo, nga imong Ginog manluluwas, magbuhat ka sa pagpakasala ni gitawag og balaod sa pagtuo, dili ka maimpirno. Kay ang impirno, mga higala, wa naman ay labot sa diyang nadawat nato si Kristo. Pero unsa may mahitabo nimo? Magantos ka mga higala sa silot sa Ginoo. Muna nga daghan sa mga tao karon mga higala, nga mga Kristohanon, unya naghimo ining gitawag daotang pakighilawas. Ang uban gipakaslan, walay kasal gani, giipon-ipon ra. Unya dayon mga higala, gihimong pansimbag sa bana. Gihimo mga igsuon nga labandira, kaniadto humot kaayo pero karon nanimaho ng anso kay di na magani kapalit og sabong humot, no? Mo na diha nga kung ikaw usa ka babae, Kristohanon ka, bantay ni. Di na lagi ka maimpirno pero ganahan ka sa tibok nimo kinabuhi ning kalibutana, magdahi ka sa tumang kalisod kay wa ka mosunod sa kabubuton sa Ginoo. Kung ikaw pud usa ka lalaki, nangasawa ka og kaning usa ka babae nga dili luwas, dili Kristohanon. Mga babaeng kanaanon, abi ninyo mga higala kanang mga babae bitaw nga dili bitaw luwas, gitawag nag mga kanaanhon. Sa laing pagkasulti gitawag nag mga kanahan, no? Mga unsa man na dili mawala imong kaluwasan, pero mag-agwanta ka mga higala, labi nagbiyaan kasi imong asawa, labi magkulukadidang na imong naambot na lang lagi. Kristohanon, paminaw ni mao ni balaod sa pagtuon sa pagyod. Daghan man ni muna ang balaod sa pagtuo nga gusto sa Dios nga atong likayan. Daotang pakighilawas ug ang tanan nga pagkadili mahinlo o pagka maibugon kanang materialistic kay utok, ayaw itugot nga kini sa makausa pagganganlan kaninyo, ingon nga nahimong mga balaan. Unsa pa bersikulo 4, ni ang pagkamahugaw, ni ang pagsulti og binuang, ni binastos. Abi ninyo mga higala, kanang binastos, wa man nahisguti mga igsoon sa napulo kasugo. So wala naman tay oras no, daliar kay sa oras no. Usa na pertintaasa na sa tungkuan, isa na ka oras ang ato ang video mga higala. So balikan rin nato sa sunod nga higayon, unya wala naman tay panahon ato nin tapuson mga higala pinagi sa mga pagampo. Amana mo nga langit nun, salamat. Bisan sa kahiktin o kabisi o kakapoy sa among mga kalawasan, pero niya kami Ginoo, nagahisgot pagyapon sa mga pulong. Among gitandi Ginoo ang mga tao nga nagatudlo og walay siguro, o kining imo Ginoong mensahe nga nag-ayag sa mga kamatuoran sa mga taong bakakon og mga limbungan sa kamatuoran. Ginoo, ako nagampo nga kaming tanan mahimong mahayagan nga ang matuod o Dios nga kasiguruhan sa kaluwasan mabatna namo, pinaagi lamang gyud Ginoo kanimo nga among dawaton tungod kay ikaw mao ang dalan ang kamatuoran ug ang kinabuhi ug walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan kun dili pinaagi kanimo.
dili pinaagi sa among paningkamot, dili sa among kusog, dili sa pagpaningkamot sa balaod, pagpaningkamot pagsunod sa balaod, apan Ginoo pagpaningkamot o Ginoo sa pagsunod isip mga taong nakakabot na sa kasiguruhan sa kaluwasan. Kay mao ni among duty Ginoo, sila Ginoong Dios ningkamot nga walay labot Ginoong Dios sa kaluwasan. Kay nagsaligman sa ilang kusog ug pagpaningkamot. Ginoo dalaygon ka, niningtak na sa gabhion ako nagampo kanimo sa tanan nga nagapatalinghog nga ikaw Ginoo magpanalangin kay Ginoo. Salamat o Lord God, kining tanan amo gipadangat kanimo sa ngalan ni Kristo Jesus nga among manluluwas o Ginoo. Amen ug amen. Higala wa naman tay oras, wa na tay panahon hangtod sa sunod o sa dingagayon kining inyong ubos nga sulugoon ug alagad sa Ginoo, Pastor Elizar Iramis, magapanamilit og ang Dios magauban gayud kanaton tanan. Jesus nagpakatao ug namatay sa Kalbaryo aron ang tanan mo tuo dili hukman sa impierno. Ang tanan mo tuo kaniya may kalipay ug kasadya, ang mga budlay ug kalistanan ining tanan mahanaw na. Susunod sa kasagutan, sa kabutiran, pasandok sa mga karga, kay si Jesus iwalita. Aron matapos kining tanan, kitang tanan pagkagantihan, sa kahagong binuhatan ning kalibutan. Mao kini